Handumanan sa kaawit. Muling umaasa sa dating nadaramang lahat. Mayong adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cielo. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan muli. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, sige na bay. Ato na din sa Jira. Ganina na ito paabot mo. Nano lagi? Ganina rin kasi pamugos nga, pagtuon ko na. Kaya ako na mismo mo inangitag paagi nga makasulti ka niya sa imong na-feel para niya. Nasud sa pila ka tuig na in love ka niya sa tago. Kaya kung ikaw rin mo isaligan, na? Bagay, may tabo. Diba? Imo di siyang gisultian nga nakagusto ko niya? Baoy! Nga kung giingon niya nga maki-istorya ka niya. Maura na. Pero bay, Bye-bye. Samtang na kay chance ron. Lakaw na. Ato na din sa Jira. Mao ding nadugay ka kay nakikitiwas nga task? oo, namagwita si sir na ko god. Gusto na ko nga maumana before ko mulakaw. Wow! Ka-responsible good ay nimo. Salamat. So, unsa may tuyo nimo? Nganong nakikistorya man ka karon? O nganong dili man ikaw mismo mo inisulti na ako nga makikistorya ka? Nganong gipaagi pa magdimos imong amigo? Kuan kining Torpe ka no? Pero in fairness ha, bisan nag-torpe ka, pero nangisag yung pagkikatubang na ako karon. Na-appreciate na ako, Shelo. Salamat ha, Jera. Okay, sige. Nag-istorya naman kita. Jera, I love you. Nagkaya ni mo eh. Ha? Unsay, Dugay na ka na paabot na masultikaan. so, nakagusto sa dekan ako? Magpaabot ka ako ni mo dugay dinhi kung wa pa ko'y gusto ni mo. Sa ato pa, kita na? Uyab na ta? Ha? Gisugot ako nimo? Oh, tara. Pasalamat ka na ako, bay. Kaya kung di patungod na ako, di mo mag-auyab. Mauwi to bay, lipay kay ko bay. Kami na gid bay. Kana bay kay gipangandoy mo ginani mo bayhan ha. Ang pingi yun na, bay Shelo. O bay. Sorry babe, Happy anniversary, sad Beb. pasensya na ka ha. Wa gyapon kay gift nimo. Unsa ako nga gipit kay korona eh. Nagka-short ko kay syempre nibaw na ka. Ako mo yung maghatag og konsumo sa akong pamilya. Okay na, uy. Nakasabot agad ko, Beb. Wa sa ka mag-working student para makahatag og bisan unsa na ako. Unya kay hapit na kita mo graduate. Unsa may plano nimo? Wa pa sa pagkakaroon, uy. Ikaw? Mangita kog full-time nga trabaho. Kay gusto na ko nga matagan ka sa mga butang nga deserve para nimo. Sige lang. Kitang duhang maning kamo para sa tong future pohon. Okay? Kung nindot nga full-time nga trabaho. Yes! Maayo noon, Beb. Uy, nga naman ka, uy. Muro makagwa malipay. Ay, nausam ka. Beb. Palargawan ko ni Papas laing nasod. Unsa? Uy, di na pwede, babe. Uy, hindi ko masugot, ana. Og dili sa kong sugot nga naidaw ta mahitabo sa akong amahan. Oh, Na siya sakit. Og kinahanglan og ako nga kantidad para palit siya mga tambal. unya, babe. Ako. Sorry, Shelo. Pero gusto ko mag-focus sa akong pagtrabaho dito. Dili ko gusto nga na makasamok sa akong una-una. Nakigbuwag ba ka na ako, Jera? I'm sorry, Shelo. Oh, buwag na ta. Jera! Recorded by X Thunder Gaming.
Ay sus, too man kaana dong uy. Naapay daghang babae sa kalibutan uy. Dili kay si Gerard ah. Pero siya ra nga akong gimahal, ma. Ug di na ko makakita paglaing babae nga parehas niya. Nag-inusara ra si Jira sa akong kasing-kasing. Saba ka diha uy. Mura ba kag korek mo dag storya? Ma, love kayo na ko si Jira mo eh. Nak, kini mo huna-huna ha. Kung para gid ka mo ni Jera sa usag-usa, bisan og nagbuwag man mo karon, aboton gihapon mo balik sa kapalaran. Ma, Salig lang nako, nak. Maong ikaw, padayon si mong kinabuhi dong. Mga bata pa kaayo mo, oy. Og dili maayo nga nagtuyok imong kalibutan niya. Pag-focus sa trabaho, og unya na nahuna-hunaa ang gugma-gugma. Saktos mama ni mo bay. Huwag ka kay bao. Di na magdugay ang papa. Aw, di na siya kinalaman narbaos lang nasod. amaw ka? Ano mo? O pagani ko magkalesa yung ginikanan, imo naman pat yun. Ginawa na bay. Pero bitaw, trabaho sa maayo sa pagkakaroon. Bisag unsaon ako eh. Di ginawa si Jera sa kong nauna. Bayot man paminawon pero gimingaw na kay ko niya. Unsaon ako pagpadayon sa kong kinabuhi nga uwa na siya nga akong inspirasyon. Bisan sa pagtrabaho. Nawagtangan ako gana. Balik na ako, Jera. Silo, ipatawag naman ka sa tuhid. Ha? Nga naman ko no? Umot lang. Basta naingon na siya nga kung maabot na ka, pagtuon ka sa office. Nato, ito na yung kipasig importante dito. You're fired. Ha? Nga naman, ma'am. Nangutana pa ka? Ayaw ko giing na nga dili ka aware sa imong kaugalingon nga daghan kag palpak sa imong trabaho. Oh, Og ang nakapait. Kaya ako mismo may magsigig dupa ni Moshelo. Pero nahutdan akong rason para dupahan ka. Lisod kayong tabangan ng usa ka tawo nga dili mo tabang sa iyang kaugalingon. ma'am. Ang kuno na ko nga distracted kay ko lately. Pero tungkol sa naitabo ng ni Jera. Daan pagid lagi ko. Ang panagbuwag yun ninyo ni Jera mo ay hinungdan. Ma'am, I'm so sorry, Shelo. Pero wa may magkinahanglan ng empleyado nga dili makamaong mubuwag sa personal nga issues iyang trabaho. oh, ma'am. Mau ba? Wala kay trabaho? Oh, bay? Ay. Murag makatabang ko ni mo anak bay. Ha? Nag-offer ng sister-in-law nako nga trabaho bay. Nagkinahanglan ko no ang iyang amiga og lalaki nga muagak sa iyang uyuan. Ug bagay kay nimo kay dako magaglawas. Unya, ang sweldo, ana. Maayo ba ng sweldo bay? Kuan, kanang hatagan kag number niya ha? Para kamo may pagka-istorya. Ah, sige, bay. Salamat kayo. Tantikay ko na ang buwan. Unya, igor ni mong aga ko ng akong uyuan. Mau ba? O sige, okay ko, ana. Okay, sige. Akong ingnon ha, aron makasugod ka dayon. Salamat kayo dong ha. Believe kay ko nimo kay taas kay ka og pasensya. Way problema, Sir Roy. Trabaho raman ni nako. Ug usab sad, naningkamot sa ko, sir. Ug ikaw sad, naningkamot sad ka nga mutabang sa imong kaugalingon. Mao ang gitabangan ti ka nga mabalik gid sa normal ang imong kusog. Salamat yun kayo. Og ikapila naman ti kasultihi nga ayaw lagi pagtawag na ko og sir. Um, Ito na lang.
Kay mura na sad og pag-umangkon ng akong tanaw nimo. Kay kamong duhaman sa akong pag-umangkon, mao'y nag-atiman ako. Dili pareha sa akong anak. Sige lang og padaog kwarta. Pero di man naggani makahimo og panawag nako. Basi no busy lang sa to siya, sir. Oy, tito. Amot lang. Nahibos na gyud kay ko sa akong anak. Ay, lagkabala ka, tito, eh. Niya, may Miss Angie nga imong pag-umangkon. Kami na lang mo ibahala ni mo. Kami mo ibahalang mahulip sa presensya sa imong anak. Salamat, Dong. Oh, dili pa ka muli? Gabihin na. Matog na sa padong si Tito. Ako lang ipaabot nga makatuhog siya. Una ko muli. Anje! Ate Jera? Si Jera? Kumusta? Wow! Nauli lagi kagalit eh. Surprise! Si Papa? To sa sod. Si Shelo di ay te. Shelo? Nagunsa mo ka din eh. Ikaw mo Siya may anak ni Tito. Ikaw mo'y nag-atiman ni Papa? Oo, ako. Anje, palihugan ako pasod sa akong mga gamit. Shelo, tana. Mag-istorya ta. Gimingaw na kayo ko nimo. Jera. Shelo, buhi ko. Jera, wa ka mingawan ako. Kaya ako sukad nga nawa ka. Wa na ko nilaing gipangandoy nga makita ka pagbalik. Gimingaw na kayo ko nimo. Gibingaw naman sa panimo. Pero, ninyoonan ako, Shelo. Unsa? May foreigner na akong fiancé. Og pohon, kuhaon na ako sa Papa para dalun sa ing nasod. Di na dahi ko nimo mahal. Kung hibaw pa lang ka, mawa ang akong love ni mo. Sakto si mama. Kumpara kita gyud. Abuton gyud tagbalik. Giabot ta. Pero di asad pwede. Anong nag-abot mo ito pagbalik, Jera? Ngano man? Nganong nahitabo pa man eh? Kundi man gihapon ka maako pagbalik. Ngano, Jera? Muling hinahanap. Kunon sa kalipay nga akong gibati nga nakita na ko siya pagbalik. Mausad ka sakit pagsulti niya. Nga kasluno na siya. Wa na gid ay chance nga mabalik pa minuha. Pero ako'y mahimo. Kundi dawaton ka motoran nga dinhi na lang gyud mi kutob. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga hikalang kaagi ni Cielo nga taga ibabaw Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naklahan. Muli. Di ng katapon. Tata RMN